Yanong Christmas celebration dili na bago alang sa mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall. Matod ni City Administrator at Atty. Danilo Almendras. Matod ni Almendras, sukad niadtung 2019, tag 300 pesos lang matag regular o casual employees sa City Hall ang gi-allocate sa LGU nga budget alang sa ilang Christmas party. Kundi gamiton sa regular o sa casual employees ang ilang 300 pesos atol sa Christmas party, gidasig sila nga mag-BYOP, so bring your own provision. Gani duha ka higayon na nga na-cancel ang Christmas party sa Lapu-Lapu City Hall. Una, atol sa Bagyong Odette ni atong 2021, ug atol sa dakong sunog sa Santa Maria, Barangay Pusok ni atong 2023. Karong tuiga sa Hoops Dome ipahigayon ang Yanong Christmas party sa mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall nga gi-schedule karong Disyembre 13. Nianang higayuna, iapod-apod usab ang ham ug bugas ngadto sa mga kawani. Ang hisbutanan sa Yanong Christmas parties nagsumikad sa direktiba sa Malacanang nga nag-awhag sa mga government offices nga mopakita og simpatiya sa mga nabiktima sa sunod-sunod nga bagyo sa Luzon niadtong milabay mga buwan. Nayuban no design nga mag-celebrate pa mi sa mga opisina, magkaon sila, magamit nila 300 sa katuni mo gamit ang 300 sa 13 BYOP. Mo gibuhat naman na ever since before walay caterer nga mo provide wala.